Usa ka 48 anyos nga bana ang patay. Human gidunggab sa mismong asawa niini sa Malalag, Davao del Sur tungod matud pa sa selos. Ang sospek misulay pa sa pagtago sa insidente apan misurrender rasab sa kapulisan. Ani report ni Argil Relator. Sa ilalom sa Katrina, sulod sa ilang balay, nakaplagan ang patayng lawas sa usa ka 48 anyos nga lalaki sa barangay Tagansuli, Malalag sa Davao del Sur, Martes sa hapon. Base sa investigasyon sa kapulisan, kadlawon pa di ay namatay ang biktima. Diya nakaiagom og duha ka sama dinunggaban sa dughan og liog apan gitago matud pa kini sa suspect. Gipadlak niya ang balay. Nagano pa po niya ato ang suspect naka nauna pa nga sunugod na sinina og katong kutsilyo nga iyang gigamit, kitchen knife na iyang gigamit. Ang suspect mismong ang 37 anyos nga asawa ni ini. Diya na konsensya matud pa, misurrender ang asawang suspect ngadto sa kapulisan. Tungod sa panaglalis, tungod sa pagsilos-silos, ang away sa mag-asawa, aligasyon sa asawa, nagka-pisikalay sila tapos mo itong nikuha siya o kutsilyo. Nakuha sa kutsilyo o iyang na dunggaban ang iyang bana. Sumala sa kapulisan, naana damatud pa ang upat ka mga anak nga nag-aaway ang ilang mga ginikanan. Busa, wala nila gitagad kay nagtuong samara sa naandang away. Sumala sa suspect, gikan matud pa sila nag-inom kauban ng iyang bana atong gabi una. O pag-uli na sa balay, didto na nahitabo ang krimen. Away na yun ito. Balikan ko ng kuwan, gagabang nito ko nga. Balikan mo ko, ang tina ko mga iko. Ano ko, nagbangon ko dali, atas mong situhin, libag na ko Gipasakaan na og kasong parricide ang suspect. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.